Wala madugay nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias og nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel og misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babae, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano man kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Kay pagkadungog ko gayud sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo, nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod palihog. Lain na usab nga mabungahon og puno sa grasya o puno sa kalipay nga kabuntagon nga gihatag sa Ginoo nato. Misulod na kita sa ikaunom kakaadlawon sa atong pagmataog sa Dios, paglakaw, pagsakay aron lang makaanhi kita sa simbahan, pagsaulog sa atong tradisyonal nga misa de Gallo og tungod niini daygo nato ang Dios kay kun wa pa ang Ginoo wala kitay mahimo. Kagahapon adlaw nga Biyernes og nakahinumdom tagmaayo ang ebanghelyo kagahapon mao ang unang misteryo sa rosaryo sa kalipay, no, gahapon. Ang pagbabalo sa anghel ngadto sa mahal nga birhen nga siya mahimong inahan sa Ginoo. Ang gimubo na gitawag kanag the Annunciation. Karon mauusab ang ikaduha nga misteryo sa kalipay. Unsa may ikaduhang misteryo sa kalipay sa in English pa, the visitation. Sumpay ni. Annunciation gahapon unya karon the visitation. Ang pagduaw ni Santa Maria ngadto sa iyang igagaw nga si Santa Isabel. Matud ra ba sa mga obserbasyon o sa mga paniid sa ato nga mga sociologist karong panahona, gakaanam kuno og kahilis ang mga tao nga muduaw nga personal gyud sa ilang mga minahal sa kinabuhi tungod sa development sa gitawag og Facebook og video call. Mabot kuno ang panahon nga ang mga tao di na mo adto gasugod na kuno karon sa kalibutan. Daghan na karon nga og mga matay ilang nanay og tatay di na mo uli bisag na ay ikapliti, bisag na ay panahon ngano man ipa-duol ratong gadget, katong cellphone, katong laptop adto duol sa lungon, adto ni sila magtibi-tibi. Pero di na sila muuli aron makasave sa gadget, budget. Nawa na ang personal encounter. Daghan na gani karong mga uyab nga anha ra mag-lips to lips anang cellphone. Muna ka ng cellphone na punog laway, ini ko an kapuliki sila trapo, ini kahuman kay tagok naman ning ahong saingan anang nadiha ka ng dapit sa keypad ka ng screensaver ba na? Or ka ng screen protector, kay adto dito, pero ang gihagkan, cellphone. Gikan sa pagka-real na himo hinoong virtual. Samot pag-COVID, mag-meeting, Zoom meeting naman. Di na kamo adto sa venue, na-continue na gani karon. Napagani uban karon nga naanad pa pag COVID nga di na mo duaw og simbahan bisag askil bisan og maayog lawas kay kontento ra mo ko ning online father. Maadyo pa ari kong kwarto kay di pa ko kakita na silingan ang libakira ato sa simbahan mosamot ko ka impierno ato padre. Nawa ang element og personal nga pagduaw. By the way, sa may Bisaya og personal kanang personal kay di man na Bisaya. Sa may Bisaya nga term nga ga-translate anang word nga personal. Amo kay bawo no. Matiguang unsa may Bisaya og personal. Linawas. Kadungog pa mo ana? Linawas mo na Bisaya og personal. Gamita lagi na kay mawa na hapit.
Nga di man kumakaanha, manganap to mga tiguang sa una, kay di man kumakaanha nimo linawas, o iuban lang kana sa mga pag-ampo. Kini ang paghatag, aho dyan ninggi linawas. Buti pasabot, hinganhi dyan ko nimo personal. Linawas. Sa Ebanghelyo karon, ang mahal nga birhen, hingduaw sa iyang igagaw. O nagiklaro pa dyan sa Ebanghelyo karon nga, midali siya pag-adto sa kabungturan. Gadali ang birhen. Naara ba ni sa theological implication, naara ba ni buti pasabot nganong gadali ang birhen? Klaro man na, midali ang birhen pag-adto sa kabungturan sa lungsod sa Judea. Nagrasyahan ko, nakaadto ko ani. Ang lugar nga gipuy-an ni Santa Isabel og ni Zacarias gitawag man karon og Ain Karim. Approximately, matod sa mga Bible scholars, ang gilahion aning maong bahay ni Santa Isabel gikan sa Pinoy-anan sa mahal nga Birhen Maria sa Nazareth is 120 kilometers. Ladyo, kanang ubay mo raman ag 123 kilometers gikan sa Tagbilaran, duol-duol na sa ubay. Maunay gilakaw sa Birhen. Gikan sa Tagbilaran, padong dapit sa ubay. Kuya, ladyo pag imong hunaon. Pero ang mga tao magod sa una, di man sila maghunahunag ano sa sila mo abot. Kay mag-travel sila kaniadto, mura man nag-caravan. Unsa may sa buot caravan. Ikaw kita, example, aron masabtan ninyo, mo biyahe kag ikag Tagbilaran, example, o ang Nazaret, Tagbilaran, o niya ang lugar ni Santa Isabel to adapit sa ubay. Inigdoong ni mog Albor, inigabot ni mo sa Albor, to ano mo po ilaing grupo nga mga tugi hapon sa ubay, di madaghan mo. Inigabot na po sa Dimiao, to ano po ilaing grupo nga mo kujog ninjo, magpanon mo. Ingana man ang mga tao sa una, mo kuyog ka o grupo kay ngano for safety and protection. Aron di ka basta-basta nga tulison, di ka basta-basta nga puspusan o ambusan kay daghan man mo. Okay? Aron masabtan nato ang Ebanghelyo. Hingadto siya sa iyang igagaw nga mag-anak, tali-anak, 6 months pregnant. Unya ang hingadto pod ang birhen pod bag-o pang gipahibaw nga siya mabuntis pod mao tong Ebanghelyo gahapon. Aron masumpay ninyo. Gahapon giingnan naman siya sa anghel nga magbuntis kag manganak og lalaki. Diha na niya hingsugod na siya sa yugto sa pagpanamkon. Hingadto sa iyang igagaw nga katingalahan pod ang pagbuntis kay tiguwang nakaayo si Santa Isabel. Duha ka klase ning pagduaw mga igsuon. Umutan-aw ta sa atong kinabuhi. Una, dunay pagduaw nga makalipay sa imong gibisitahan. Di ba? Kamo kinta mga ginikanan, mga apuhan, duawon gani mo sa injong anak o sa injong apo, unya magdasilag mga kalipayon, malipay jud ka. Mayong kadiretso og ano sama ka mo balik? Labi nagdadaan mo sa una usupon sa una usa ka taro nga biskwit. So muota ta sa una no, madatag usa ka tarong biskwit nga lain porma, nay porma kasing-kasing, napoy diamond, na bahin-bahinon in taon to nila. Bahin-bahinon to sa mga silingan, makadawat tag 5 ka buok nga biskwit nga gikan sa taro, dako na nimong kalipay. Malipay na ang mga tiguwang. Gani ako sa una manggod, wadya mo magutay kabisihan. Kitang mga idaran karon sa atong panahon nga kita pay bata, wadya mo matay kabisihan, wa may cellphone, wa laptop, wa internet. Unya, wadya mo pa ng mall, wadya mo pa mga suruyanan, wadya mo pa nihit pagkazo ng mga swimming pool. Mo nga, daghan tag panahon kani ato nga makaduaw, labi nagbakasyon sa ato mga iyaan, mga uyuan, mga uyong ug uyang, mga lolo ug lola. Ako, kanunay ko kada bakasyon, mo ato sa ahong lula sa Bikahan, Antikira, Bohol, kaya taga-angilan man ahong tatay, ahong nanay, taga-laing baryo. Kada labi nagbakasyon, apit kada semana at tumi magyampungan sa among lolo ug lula, bagtas. Unya samay among buhaton inigduaw. What could you expect? Pobre nga mga apuhan.
Wa jamo, why ref, why TV, why chocolate, why ice cream, wa jamo practically, why iced tea. Og buto naon kung karon yung samay atong atuon mga anak ta. Pero ang amo lang atuon dito nga makakita mi sa among lolo og lola. Sama ilang ipakaon, dumaraman. Unya lilusak saging, una ila pa jog usapon daan. Sino pa? Luod ba? Luura ka dyan ng kanan nilusak saging, duk-duk na gunadaan, unja usapon ba dyan nila, dyan mo lusot bito ng basa nga nilusak, ng ilang ipon, nga pangag, na sauron sa pad, na umuwon, unja ibutang anang plato nga sartin, ano magabanaw ng luwa, anang tunga, anang plato. Pero, ang maong pagduaw makalipay sa mga puhan, malipay pud me. Malipay pud mi. Ikaduha nilang kalipay ito lolo na kog lula. Labi na magtapok ang mga apo kay daghan mo to sila apo kay daghan mo to sila mga anak, mga igsuon ni nanay. Malipay sila kay nganuman tinuod ni wadyo ni pagkapini. Kato mga bahay sa mga tiguang sa una kay jamo magud sila. Ang ilang baboy wa may ahad. Wa sa mo sila ahad og baboy. Ang ilang anay, butakaw, butangan ragtaytayan tong likod sa dapog. Natua dito tong butakaw og anay sa ubos gahuat habog mo tong bahay sa mga tiguang. Malipay sa uy doy ni anapod mo. Salamat kay nay mga libang sa atong baboy. Ato may maglinyag mga libang ato may mupungko atong tulay nga murag kay kawadsan ba. Sa ato mi dito na murag hawiranan murag kabatan ato may muutong dito pa. Gangangadaan tong butakaw kay musaw sa imong tay. Usahay kay di katunong labi nagitubo ta. Dugay mo gaw adto sa tangkugo sa butakaw to. Kapulikig-wilik ko tong butakaw usahay. Ya na ragot to sa una. Simple ka so ka kinabuhi. Awa pa man mausok ka. Diyan mo pa man to'y porok nga mo check og nabay CR og wa. Basta kay ganganga na daan ang anay kasabot ang anay kini. Makakaon na po taglami ani. Pagduaw nga magdag kalipay. Ikaduhang matang sa pagduaw, naapoy pagduaw nga magdag kagulanan. Kanabang pagduaw nga di ikalipay sa imong gianha. Example, aron masabtan nato, lahi mo ganina kay makalipay. Pananglitan, muduaw kintata kamo mga binaji nga malditahon o mga mansamong nga suwapang na ubang nga muduaw mo sa bahay sa inyong ugangan o ginikanan, magdapo mo sako, kay kapuliki po mo panguhag asay mga ante kay inyong ibaligja. Kapuliki ito po mga tiguang ito ginikanan, taguin ang San Vicente Ferrer kay ibaligja o dyan sa Manila. Isod atong ilaw, atong lusong ni Santo Niño yung karaan kay dadon o dyan ni atong binaji, ibaligja. Og nga na atong attitude og muduaw at ikalipay ba dita sa atong giduaw. Ang uban inig abot sos di na mo amin sa giduaw. Diretso sa kaban kay tuwa nangitag titulo og juta. Kay ibaligja ang juta sa ginikanan. Dag ikaw duawon ana malipay ka. Duha ka klase ning pagduaw. Pagduaw nga makalipay o pagduaw nga magdaog kalamidad sa inyong giduaw. Unya karon asa man sa duha ka klase sa pagduaw ang gihimo sa Birhen katong primero ang pagduaw nga makalipay. Kabantay mo nalipay si Santa Isabel. Unya giunsa man sa ebanghelyo pagulagway ang kalipay ni Santa Isabel. Ingon si Santa Isabel miulpot sa kalipay ang bata sa ahon tidyan. Sa may pormag miulpot karaan na nimpong nga. Sa may pormag miulpot na may word parihara ni sila igagaw ra ni na may word nga hinsupot sa may pormag hinsupot is nga na og hingolpot sa may porma hinglihok man dyan pero napahila o sa may pormag hingolpot og bata gani hingolpot sa tiyan kana murag hingsikad nga dang lihok mao na hingolpot hingolpot murag ang bata nga gangana bitaw na sa taguang sa tiyan sa inahan murag hingana ay sikat po itong tiil. Muna hingulpot. Imagine hasta ang gibuntis ni Isabel, arang lipaya.
si San Juan nga magbubunyag, igagaw man ni sila ni Jesus, kay igagaw man si Mama Mary o si Santa Isabel. Unom na kabuhan ang bata, maupay pag panamkon sa Birhen sa atong Ginoong Hesukristo. Ngano man nga ang pagduaw sa Birhen nga to sa igagaw nga si Santa Isabel, gadamag kalipay. Primerong rason, tungod kay gida sa mahal nga Birhen, ang Ginoo ngadto sa iyang pagduaw ni Isabel. Nasabtan ninyo? Diha naman ang Ginoong Hesukristo sa taguangkan sa Birhen. Gida ni Mama Mary ang Ginoo ngadto kang Isabel. Kisabi di malipay og duawon tas Ginoo. Mo na inindot nga klase sa pagduaw, kana makaduaw ta sa ubang mga tawo nga magda tagpresensya sa Ginoo. Mga manuaw ganita, adya mo pagdag dautang mga balita, kay dili na ikalipay sa uban. Piskay og muduaw ta, da nato ang mga kalipayon sa ato nga giduaw. Kana magda kita kag maayong balita nga, uy, piskaya sa ato, kay naligo na atong cluster, makalipay na. Piskaya dito sa ato, uli dito sa ato ma, kay mauna tanda diri sa amo ma, kay di anay kwarto giandam alang ninyo, na itchapel akong gipatukod sa bahay, adto ta magrosaryo. Gadakag mga kalipayon ba, nga mga kalipayng Dios nun o Espirituhanon, muni gihimo ni Mama Mary, perting lipaya ni Santa Isabel. Mga hunahunaa jud ha, og manuaw mo, kinahanglan nga magdahatag kalipay. Karon nung muduaw ng pare sa injo, sa gadag sobre, malipay mo? Mada kita itong pare o pastore sa gadag, sibot, nga green, na taas o kubtanan. Muingon tila magbuhiin ang iro, kay sa muka po ng mga pastorista diha. Importante nga ang atong pagduaw, makadahadyo tag kalipay. Mga anak din labi nang naay mga tiguwang ninyo ginikanan, duawa in taon na. Duawa na og pagdahag kalipayon nga to nila. Labi na sa mga panahon nga sila karon gapitos, dad-an ninyo nag-usa ka putos nga gatas, mahilangit na sila sa kalipay. Tinod bitaw? Kining gasa kay di man na kinahanglan nga dako gyud kaayo, mahal kaayo, basta kay kinasing-kasing. Dad-an ninyo kana bitong biskwit nga tabang, na ituslo og kape, sos muna na ipanabi na nila, sos ang ahong anak mare, gadan ahog biskwit, nga inigkaon aho, sos abhong naman mare, pila na ba ito kasi manang inspire. Pagduaw nga magdag kalipay, mao ning gihimo ni Mama Mary. Ikaduhang rason, ngano nga ang iyang igagaw si Santa Isabel na lipay sa pagduaw sa Birhen, hingsilbi si Mama Mary. Mao bitaw ni dinhi nga human sa Ebanghelyo sunod ani, hingo dito hingpuyo si Maria og 3 ka buwan. Nagsilbi kang Isabel. Nganong gisilbihan man ni Mama Mary si Santa Isabel? Number 1, tiguwang na si Santa Isabel. Unya, buntis pa jud. Imagine na ng tiguwang magbuntis. Kani gani mga batanon pa magbuntis, di ba? Kabuhion na magani mong daan, sige mo panghuiam. Samot na ng tiguwang. So si Santa Isabel, sa Binisaya pa, kinahanglan nga gamon. Sabot mo gam? Sa may gam, atiman. Si Santa Isabel, kinahanglan nga atimanon. Kay gabuntis siya, tiguwang na. Si Mama Mary anong panahon na, dalagita pa, askil kaayo, himsog kaayo, kusgan kaayo, samtang iyang igagaw, gapizod-pizod na. Unya mag-anak pa jod. Gapizod-pizod na si Santa Isabel, tiguwang na god. Hingana si Mama Mary, hingsilbi. Unsa may leksyon ani sa atong kinabuhi. Kung moduaw pud ta-unta, labi na sa atong maginikanan, o mga iyaan, o mga tiguwang, ayaw mo pag senyorito o senyorita.
Si Mama Mary, kay wa man magsenyorita dito, inahan ko sa Ginoo. Kapasilbi, bas Mama Mary, wa. Si Mama Mary, maoy hing silbi ni Santa Isabel. Karon daghan naman ang mga muduaw nato, mga anak, uban, mga apo, pag umangkon. Senyorito naman, o senyorita, o may muduaw sa ato. Di naman imbis mo silbi, sila may atong silbihan. Mo nang kita mo i-stress. Inigabot dito, so kada lihok, kuha og witisyo. Mag-amin sa lula, butang dito og witisyo. O niya alkohol mo. Ang lula po yung kagaw na po ko nga. Kada amin, kada hikap sa kamot, mamutang magwitisyo. O niya, di na mukaon, o di pinutos, o table napkin, ang kutsara o tinidor. Mura magdisagikan. Arte naman kaayo. Na di na mo kaon og mga tradisyonal nga putahe. Hindi na mo kaon, ginunon, bulinaw nga giputos og dahon. Di na mo kaon og labadyan nga more maabot sa atong mga apuhan o ginahan. Kinahanglan, mag-order na atong bilao nga kinamahalan nga giputos pa jog silupin. O sa usay, lisod pa jog pakpakan. Lisod ablihon. Daghan karon ang mga muduaw nga mga senyorito na. Arte na, kay maulagi tuan na gikan, tuan na sa kauluhan, tuan na sa Manila, tuan na sa abroad, inig-uli, maoy makapabugat sa tagbay nga giduaw. Mas worst pa jud, kung ang uban karon manuaw, nga mo istarlag 3 minutos or 15 minutos. Nga naman, di na gani mo higda. Sa dugay nang nakauli, di na mo higda, kay nga naman, katol naman yung katre sa amo at na sa mahalon nga hotel. Mauba ka na yung pagduaw nga makalipay. Nga mura kag anino nga mukilab sa ato. Piskay og muduaw ta labi na kitang mga anak nga tuwa na sa abroad. Muduaw ta mo balik ta sa atong karahaang trabaho. Piskay og iniguli na to mga anak, mobalik tagpamungay sa atong nataran, mangibot og amorsiko, manglabay anang short nga paok sa atong tatay nga boslot og jamon na ibilahan, mangnaob tag mga basura o na manghingunas tag saging, kay aron makahinumdom ta sa atong kaagi kaniadto. Daghan karon ang muduaw nga di na mosilbi. Og mga senyorito o senyorita na tungod sa kataas sa ilang naabtan sa kinabuhi. Sa una, kahinumdom ko to hinduaw mi sa among mga tiguwang, igsuon sa among lolo, tulo to katiguwang. Si Analda, si Mananggabina, o si Mama Hilode, tulo to kahinumdom pa ko adto. Unya na ni hapon mi, wadya mo ilamisa sa ilang bahay, lipak ang ilahang kusina, lipak og sawog. Suso po dyan among sudan. Lami ara magsuso sa saliing gabi nung anek na lami kayo. Suso po among sudan adto niya. Sa una magsudan, magsuso kay di naman tipuan, di naman putlan kay iligwat naman dito sa sahog. No, inikaluto sa suso, iligwat dito sa sahog sa kusina. Nangaon mi dito, nga ingana ra gud diha lusbak mi nang kusina. Hingtulijok bito kalito lang iro nga itom. Iro ito tingaging lihing tulijok ka murag gangang nga siya. Nakaingon ang mga tiguwang og nangabuang ag iro, nabuang ag iro. Apil po may mga batay saka atong paga. Tulo ka tiguwang kami. So jamura ba mga panty, mga tiguwang nga kay mga tiguwang sa una. Sayang medyo pagka. Hoy, kusapa man Saka dito nakaingon mamig nabuang ag ilang iro. Gipamaak naghakot kay ag kananag iro kato magkinudkurag lubi bitong napay lubi anang kilig kay hinumdom mo tong hakot katong suom nga itom sus napunog hakot ag iro mo ditong gatulijok-tulijok hapit may mga tagak ko sa ibabaw og panaka kay nakuno nabuang kunog iro dito ni may kakitag mga tiguwang sa unang jamoy hamong-hamong. Ingon ana ang kaimportante sa pagduaw. So sa katapusan ang pagduaw sa Birhen, ngato sa ingig-agaw, nagdala og mga kalipayon. Nalipay si Mama Mary nga nakasilbi, og iya pong gidala ang Ginoong Hesukristo ngato sa ingig-agaw. Sa ato pong kinabuhi, ang pagduaw sa simbahan, pagduaw sa ato mga kagupa o mga kaperintihan, bililhon, dada si Kristo ngato sa imong mga silingan.
Dad-a ang Ginoong Hesus ngadto sa imong kauban sa purok. Dad-a ang mga kalipay ug muduaw ka sa imong pamilya. Ug labaw sa tanan, dad-a ang imong pagtuo aron ang atong pagduaw nila magmabungahon ug magmapuslanon. Amen.